Fire.
musika, daikon, simbahon, kalagaran, pag-aawitan, pagbawan sa mga tingog sa mga pagkain, kung kay ikaw man among buhi na Diyos, nag-iya sa among kinabuhi, o sa tanan nga ni akanang Ginoo. Lord, pasaylo kami sa tanan namong mga kalapasan na nagiging kanino. Nasayod ka, Ginoo, sa mga kinahuna. Nasayod ka sa sulod sa among kasing-kasing. Nasayod ka sa adlaw-adlaw ng gibuhat. Tanan dayang kayo ng kanimo. O wala kayo'y matago diyang kanimo. Pasaylo kami. O padayon ikaw na magapaglibo sa amuang mga kinabuhi. O pagahibong kanamo nga higpit kayo yasin mong atubangan. Lord, salamat sa imong dako kay nga gugma ni kanamo. Salamat usab sa panalangin na imong gibubog na ni kanamo. Gagmay dagko mga kahibulungan ng mga buhat nimo naghihimo diri sa mga kinabuhi. Salamat. Lord, dugang ako mapag-ampo at ilig imong mga katawhan Ginoo. Ako nag-aampo na ikaw galingkon sa ilang pagtuo o pagsalig kinakanimo. Wala ko masahin kung sa ilang mga struggles karon. Kapag ano naman kanila nag-struggle sa nagalaking bahid diya silang kinabuhi, financial, material, diya ba silang health, diya ba sa ilang relationship sa pagtianon, diya sa pinikanan o sa mga anak, o diya sa ilang mismong mga kapriyantihan, kahigalaan. Lord, tabangan nimo, mag-intervene ka o mag-lingkod kanila sa ilang pagtuo pagsalig ng kanimo. Nag-aampo sa Ginoo sa tanan nga adunay mga balatian na sa ospital kay Nanay Teresita o sa tanan nga naa karon sa ospital nga naga-antos o nagapaalin sa ilang mga balatian o sa tanan nga naa silang balay nagalubog o nag-aantos sa ilang mga balatian. Ako mapag-ampo bisitahin sila o kaluin sila Ginoo. In Jesus' name I declare and I speak healing na kanilang Ginoo. Padayon sa mga nag-aampo sa tanan namo ng mga opisyalis sa mga gobyerno, ikan sa barangay level Ginoo, nandun na sa mga city officials, nandun na sa mga national officials Ginoo, ang President Bongbong Marcos Ginoo. I pray for wisdom kanila na able sila Ginoo na makadumala sa nining nason o sa mga constituents nila Ginoo. O ako sa nag-aampo sa tanan nimong alagad karon, mga pastors, missionaries, ipadala sa ilang mga kasambahanan sa tanan David Ginoo. I pray for courage and wisdom na able sila na makawali, makasaysay sa ilang pulo, kaisog Ginoo, aron nga ulahutay sila bisang taliwala sa mga persecutions Ginoo. Nag-aampo sa Ginoo, nining David sa kabayan, location, nining David Ginoo. O sa tibok barangay tibok ko ako Ginoo nga prayer na ikaw Ginoo may mga paglihok sa mga kinabuhi sa tanan mga lungkot yung Ginoo nga walay pagpakabanag nga ng kanimo, walay panahon kanimo, wala nagatikan nga ng kanimo. Kaya sila kasing-kasing may kaplagan nila kinahanglanon nga ng kanimo Ginoo. Ang nasa ingon niya sila mo damo nalaga ng kanimo Ginoo. Ako ang gina-pray sa na i-bless nimo ang pagpadayon ka nun. Pununin mo kami sa imong balang espiritu kung pagkakabang ka na mo na makakaplag sa iyong favor Ginoo. Ako ang ginasaling, ginatugyan, kalimatanan. In Jesus' name I pray. Amen. Sa
identification, binigyan balay, at malas mo. Once pag-iyak, pagkakala mo, sa pagkumala, hindi sa lapit, iyan, ikaw sa pagkapanalangin, hindi mo mga katauhan, panalangin ang mga nanalbaho, panalangin ang mga gulay negosyo, gamay man, pagkapo, panalangin ang mga naghapon, naligkamot, pinagulong ng sino, para nagsilang mga pagkago, hindi kayo matawag nyo. Ang pinasali sa pagkakit, kaliwatanan, Jesus ni Life, Amen. Wala ka mamantay sa pulong sa ito, kasi hindi na nakakandang niya, o special number. Ha? Maayong buntag sa tanan. Salamat sa Ginoo, ikataas sa kabuntagon. Warang kamuban siguro extended ang bakasyon ba? Dahil long weekend kaya ka. Ha? Asa ka kung lupa na uban siguro kung lang pauban. Anyway, salamat sa Ginoo, ikataas sa kabuntagon na makadungog kita sa iyang pulong. So ulahan ka, kaya makadungog ka sa pulong sa Ginoo. Huwag kayo tanan, yung taga, yung mga lawa, makadungog sa pulong sa Ginoo. Kaya uban, busy sa kalibutan, pagpanalbaho, pagmaningkawod, paghako, uban busy sa patuyang sa kahilayan o sa kalibutanong kalipayon. Apan ikaw, igsoon, bulahan ka, kaya makadungog ka sa pulong sa Ginoo. Dili kita magalangan kung ano na mo yung mga Biblia, liuban ka na ko sa libro sa Exodus. Natin mga Bible na sa lingkuhanan. Exodus, Kapitulo 34, versikulo 12. Exodus, sa Bisaya pa, 34, versikulo 12. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo, pagmatnon ka mo sa inyong pagalingon, kaya tingali ko niya kung magbungat ka mo o kasabutan. Uban sa mga nagpuyo sa yuta na inyong adtuan, kaya tingali ko niya kung kini ang imong liang diha kaninyo. Ang Diyos sa panalangin sa pulong, let us pray. Ang mga namok nga langit noon, salamat sa inyong pulong. Ang pang nabasa, ikaw mga bless ni Ginoo, usap na naman kini ang magagapitik ni inyong pulong, magapenetrate sa kinaulong bahay sa masing-kasing, aron kini kayo sa mga kinabuhi. Kung utabang, ano kami magtubo, diyan kami. Kaya usap na ka na, lagi mo ng alam, aron na ilo ako ng makasaysay, niling imong pulong. Huwag yan sali ka na ito, yan kayo mga tanan. In Jesus' name I pray. Amen. Kasundan ko, may buntag sa tanan. Adunay, usap ka bantugan na hari sa Israel. Kaya mo, isang bantugan na hari, si Haring Solomon. Si Haring Solomon, usap ka tao na ilabihan kagamhanan. Kung gawas niya na, usa siya ka tao na ilabihan gayon ka maalamon. Si Solomon, mahadlokon sa Diyos. Yan daw nagsugod pa lang siya sa paghari sa nasod sa Israel. Kapag si Solomon, sa iyang amidagan ang panahon o bitaas ang gitason sa iyang kalugayon sa pagpangulo o pagkahari, paggalumala sa nasod sa Israel, nagka-hinay-hinay o kausap si Solomon. Naman, kung si Solomon, nakahimo siya o pagpangasawa sa mga babae na dili mga Israelites. Kaya ipasidanaan si Solomon na dili siya mga asawa o dili mga Israelites. Kapag si Solomon, isupak niya o nangasawa siya o mga babae na nagikan sa mga kaliwa o sa mga nasod na kaaway sa Israel. Ang asawa ni Solomon, 700 kabuok. O ang Biblia na ingon, na puro kini mga prinsesa ang iyang 700 ka mga asawa. O gawas ana, naa siya 300 ka mga mistress. Mistress ba? Mga mistress. Nasa 300, yung legal wife, 700
Pero dili basta-basta. Mga anak ko sila sa mga hari, sa nagkalalaki na mga kansuran o kaliwatan. Ang asawa ni Solomon, muro kini sila mga prinsesa, 700 kabuo. Ang iyang puyo-puyo, o ang iyang mistress niya, 300 kabuo. Pero dili kini sila mga basta-basta. Inungdan na si Solomon, hinay-hinay nga nahilayo sa Ginoo. Ano man? Tungod kay, kini na mga asawa niya, ano na sila'y mga nagkalain-lain na mga Diyos-Diyos, nag-alagaran diya sa ilahang nason. Kung ang Israel, ang ilan nila nga Diyos is ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, o ni Jacob, o sa mga katigulangan, kini sila na mga asawa ni Solomon, ano na usap sila'y gilan ng mga Diyos, o kini ng mga Diyos, at naggikan sa mga Diyos-Diyos diya sa ilang nason. Ano pagani? Tingnan pa ang 1 King chapter 11. Tingnan pa niya dito sa verse 4. Tingnan pa niya, kaysa tihaan na si Solomon na tigulang na ang iyang mga asawa nakapasimang sa iyang kasing-kasing sa pagsimba sa laking mga Diyos. Ang iyang kasing-kasing wala magkatinud-anon sa Ginoo nga iyang Diyos sama sa kasing-kasing ni David nga iyang amahan. Kung sa'y nakapasimang sa iya, ang iyang mga asawa. Ano sa diha nga medyo idaran na siya o wala siya nahimong matinud-anon sa Ginoo sama kang Haring David nga iyang amahan. Ingon pa diriya kay si Solomon misimba kang Astarot. Kaya sa maning Astarot, Diyos-Diyos, ang Diyosa sa mga sinunhanon, o kang Milcon, ang duluntanan diya sa mga Amonihanon. O si Solomon nagbuhat og dautan sa tubangan sa Ginoo, o walang musunod sa higpit sa Ginoo, sama sa gihimo ni David, ngayang amahan. Kunya si Solomon nagtukod og usa ka hapog na David, anak kang Kamos. Kinsa ni Kamos? Diyos-Diyos. Ang duluntanan diya sa Moab, o alang kang bulik, ang duluntanan diya sa Amonihanon, dito sa bungtod sa silangang dapit sa Jerusalem. O pusa, gihimo niya kini alang sa tanan niyang asawa nga langyaw, nga nagsunog o insinso o naghalad alang sa ilang mga Diyos. Masay hinungdan na nangyayalayo si Haring Solomon ng mga asawa. Ipasidalaan sa Ginoo nga dili sa mga asawa o dili kaliwat niya, dili taga-Israel, dili mga chosen people sa Ginoo, pero unsay ang mga asawa? Kinsa sila? Mga Kanaanon, mga Moabihanon, mga Amorihanon, mga Kanaanon, ububan pa nagkalain-langit ng tribo. O kini sila mo'y nahimong hinungdan na misimang siya o nahilayo sa Ginoo. Diba? Ang atong mensahe ditang naa sa kabuntagon, bagay sa kita ini tinatawag alliances with the enemies of God. Ang sandurot o pakikhimusa sa mga kaaway sa Ginoo. Kini mga asawa ni Haring Solomon, kaaway sila sa Ginoo. Pero unsay gibuhat ni Solomon, nakik-abin siya sa mga kaaway sa Ginoo. O tungod sa iyang pagpakik-abin sa mga kaaway sa Ginoo, mo'y hinungdan na siya nahilayok sa Ginoo, nakasala sa Ginoo, o mo'y hinungdan na siya nagsimba o mga Diyos-Diyos na kaaway sa Ginoo sa Israel. Now, daghan ka na to, wala makabantay ang ato ang mga muhat adlaw-adlaw, atong mga lihong adlaw-adlaw, o ang atong mga gikauban adlaw-adlaw, may posibilidad na ikaw mahilayo sa Ginoo tungod sa imong abin-abin sa mga kaaway sa Ginoo. Naingon pa rin alliances with the enemies of God is forbidden. Pasabot? Ginadili ngayon ang pag-amin-amin, pagpakikuban, pagpakikhimusa sa mga kaaway sa Ginoo. Ingon pa sa itong gibasa kanina, ang Exodus
Ito, 34, versikulo 12. Ingon niya, pagmatnon kamo sa inyong kagalingon, kay tingali unya o magbuhat kamo o kasabutan uban sa nagpuyo sa yuta nga inyong adtuan, kay tingali unya o kini mahimong litag diha kaninyo. Kini siya balakod kini nga gipakanaog sa Ginoo o gimando ngadto kay Moses aron itudlo ni Moses sa iyang katawhan nga mao ang mga Hudyo, ang mao ang mga Israelites na mga tao. Wala ingon ang Ginoo, pagmatnon kamo sa inyong kaugalingon, kay tingali unya og magbuhat kamo o kasabutan uban sa nagpuyo sa yuta nga inyong adtuan, kay tingali unya og kini mahimong litag ya kaninyo. Nganong ginadili ang pagpaki-amin sa kaaway sa Ginoo, kay may posibilidad na ikaw unya malitag dinhi. Ha? That's why mag-amping kita, magmatnon kita. Wala may kaso nga makik-amin gani nila. Pero adunay pasidaan. Ug ang pasidaan sa Ginoo, pagbantay, pagmatnon kay basin matakdan ka. May usa ka panuntingon sa mga Mexican. Ano sa panuntingon sa Mexican? Tell me who's your friends and I'll tell you who you are. Sugindi ko kung kinsa ang imong mga higala, kay sugillan ko ikaw kung kinsa ka. Ngayon, inaani man ang panultihon sa mga Meksikano. Tungod kay, ang mga Meksikano, ano na sila yung knowledge kabahin ani, na posible, na kung kinsa katong imong giubay-ubanan, gikuyog-kuyugan, gisabay-sabayan, posible, may sama kanila. Kung ang imong gikuyugan, kawatan, maabot ang panahon, mahimo kang kawatan. Kung ang imong gikuyugan kay drug addict, maabot ang panahon na mahimong usap ikaw ng addict sa droga. Kung ang imong gikuyugan kay mga bisyoso ng mga tao, maabot ang panahon na mahimong usap kang bisyoso. Pero daghan sa mga tao, wala nagatanaw ani. Basta, kinsa lang ilang ubanon, kinsa lang ilang kuyugan. Pero alam kanino ang Kristohanon, magmatnon ka, magbantay ka. Kay basin tama ang gingon sa mga Meksikano, kung kinsa imong gigala, suginlan mo ikaw kung kinsa ka. Managkayang punta, muna dinadili ngayon ang pagpaki, aping o paghimo o kasabutan ngadto sa mga kaaway sa Ginoo. Kinsa man sila? Mga tao nga layo sa Ginoo, mga tao nga way kahadlok sa Ginoo, mga tao nga wala nangalagad sa Ginoo. Mga tao na sa lawayon at umbangan sa Ginoo. Muli silang kaaway sa Ginoo. Kung ikaw ang Kristohanon, gipasidangan na dili ikaw maghimo o kasabutan. Ayaw ko gingon sa mga galingon na mayroon na, kaya naman kaya na ako, pastor. Ligon naman ko. Manay ligon. Pag-abot sa mga temptation, walay ligon, anak. Kung nahimo ka mang nakapubong, kung nahimo ka mang ligon, grasya sa Ginoo. Pero kung mayroon ka man ligon, kung ikaw na kanimo nga makabarog na ligon, sayop kay sunod. Kay daghan ng mga tao nangapukan tungod sa pagtuo nila ang likod sila. Si Hari Solomon, likod. Pero napukan siya tungod sa iyang pagpangasawa o mga babae nga gikan sa kaaway sa Ginoo. Si Haring David, napukan siya sa usalang babae na si Bathsheba. Siya, likod. Itawag siya a man after God's own heart. Kinsa lagi? Si Samson, na pinili sa Ginoo o gihimong maghugom sa Israel na hinabihan kang kusgan. Nabisan o himong sa bangko, kaya niya magtuon, kinihikot sa iya. Pero kinsa may nakapukan sa iya. Napukan siya, pinahagi sa usa ka babae na si Delilah. Wala kumayon ka, likod ka. Kung nakalingkawas ka sa unang atake sa kaaway, grasya sa Ginoo. Pero ayaw magtuo, nalikod yung ka, kung kaya nimong makabarog, maubangan sa kaaway. So aron ka, mahimong safe. Ayaw na lang kung pakikuyo sa kaaway sa Ginoo.
ayaw na lang paghimo kung kasabutan uban sa kaaway sa Ginoo. Kay mas dali ka piltiyon kung naa ka na sa teritoryo sa kaaway. Ha? Teritoryo na. Ang sundalo asa sa likod, asa likod, asa isog ang sundalo. Sa iyang teritoryo. Asa isog ang rebelde. Sa iyang teritoryo. Asa isog ang hindi mga abusaya. Sa iyang teritoryo. Bato kag lamitan, bato kag basilan. Isa isog ang lapitan. Mga abusaya. Wala ka sundalo kung ano ang lapitan magbantay, mag-amping. Daghan o ipadala ng mga espiya. Kaya kung manuan, kung asa yun ang pwede ka makadagan, makatago, makaityas gikan sa kamot sa kaaway. Asa sila exactly nagkampo, o asa tatuhin mo lagi. Kaya kung wala na sa mga estratehiya, o kung diretso ka dito tigong ka. Batay mo, kabalong itong balita na mama sa pano? Ha? Kanto mga 45 kabuok na mga fallen soldiers. Hindi ka ba? Dili ito basta-basta ng mga sundalo. Dili ito kapko. Dili ito sundalo nga naanan. Anong mga naglalakaw-lakaw, nagsasabayan ng mga kwan. Mga special forces to. Balubog trabaho sa'yo. Gitawag sila special forces. Mga sundalo na sila daan. Nag-training pag-usap. Gihimo silang labing kuyaw na sundalo. Sundalo na sila daan. Pero gitraining sila ubalik para mahimo pag silang mas kuyaw o pag humana ng training, itawag sila o mga special forces. Mga pulis, na pulis na daan, kung ipadala sa training ground, kunya itawag sila ang special forces. Mga kuyaw na sila ng mga sundalo o pulis. Pero sa initabo dito without coordination, kung sila kamatay, kailangan sila sa teritoryo sa kaaway. Dito sa mama sa pano, sa Maguindanao. Nagsilbi ba sila dito Kita mo sabi ng Kristohanon. Bisan unsa ka ba kalikon, kung naa ka sa teritoryo sa kaaway, posible mapukan ka. Kung makalingkawas ka man diha, grasya rin sila. Daghan ng mga pastor na napukan sa pagpapastor, kaya nagtuo malikon sila. Daghan ng mga pari na napukan sa pagpapari, kaya nagtuo sila, nalikon sila. Ikaw ang Kristohanon, dili pag-ibain ng buon. Di pagin basa ang Bible. Di pagin para simba. Kunya kayon ka malikon ka, nabukan gani si David, nasuod sa Ginoo. Nabukan gani si Solomon, nasuod sa Ginoo. Nabukan gani si nabukan gani si Samson, nasuod sa Ginoo. How much more? Kita, labi na kung wala ka kabasa ng Biblia, wala ka nag-aapo, wala ka talaga ka magpakita simbahan. So dili lang makaingon nga lingkon. Nano ka hang ginadili? Tumagkay. Kadua, enslaving. Gusto man yung enslaving? Gusto man yung enslaving? Ang puno sa Ginoo ng ingon sa 2 Peter chapter 2, verse 18 and 19. 2 Peter chapter 2, verse 18 and 19. Ang pulong sa Ginoo ng ingon, kaya sa dihang magsulti sila mga pagpanghambog, pinaagi sa mapatuyangong kahitlaw sa lawas, nagdali sila sa mga tao na hapit na makalingkawas, gikan sa nagkinabuhi sa kasaypanan. Nagsaan sila kanila o kagawasan, apan sila mga ulikon di ay sa pagkaduno, kaya ang tao maulikon man sa bisan unsa na nakabuntog kaniya. Nakuha ninyo ang punto dito. Ingon ni Pedro, kay ang tao maulikon sa nakabuntog kaniya. Muna ayaw na lang yung sulain. For example, si Dexter, ano ba ako? Minuto lang naman? Minuto lang naman ako ba? Sa diha na nahimo ka, for example na to, watching ka, hindi ka kapalong minum sa walang panahon. Wala, ginito mo, bubig lang, usog drinks. Karon kay nikuyog ka sa teritoryo sa kaaway. Nalingon ka, Dexter, nalingkon ka, dili ka, makahimo sa ilang ihimo. Pero may abot ang panahon, bidalit ka, kung bibuhat ka, o binom ka, sa giinom niya. Karon, kisay nabuntog, siya mo ikaw ang nabuntog. O kahit ikaw ka ang nabuntog, ikaw ang bulong sa Ginoo, ikaw mismo ni Pedro, mahimo kang ulikon sa nakabuntog kanino. That's why, ang sa magsugod naman ng mga bisyo
bisyo sa kinabuhi sa tao. Tilaw-tilaw, pagsugod ng tilaw, nahitlaw, o tuod niya na, buwan na makalimtawas. Dahil tama ang gingon ni Pedro, kamingon siya, kung kisa ang nakapukan kanimo, moo'y mag-ulikon kanino. Ang Israel, pagpapildi ang Israel, sabihin ka mo sa Israel, mahimo silang ulikon sa nakapildi kanila. Anong naabot sila sa Babylonia? Anong naabot sila sa Egypto? Kaya nabutan sila. Anong naabot sila sa Syria? Anong nahimo silang ulikon dito ka? Tungkol kay, every time na makabot ang buwan, kung itubog sa Ginoo, mapildi sila. Tumatik sila tanan, hipos, o dalahon sa nason, o dito mahimong ulikon sa ilahang na nason. Kita na mga Kristohanon, kung mapildi kita, ang nakapildi ka nato, mahimo kita ulikon niya. Kung ang nakapildi kanimo is kining sugal, mahimo kang ulikon sa sugal. O kung nakapildi sa imo is kining droga, mahimo kang ulikon sa droga. O nang pagkalisod-lisod na, makalimtawas. Bisan kung saan nimo palingkamot, ang imong dila, ang imong bakbak, ang imong tilao, ang imong lawas, bangita sa mga butang na nakapildi kanimo. Ganun. Walang as better na dili ka muadto sa teritoryo sa away. Kaya gamay ra pa kayo ang porsyento na makalimtawas ka diha sa teritoryo sa away. Mamasa ka no? 45 apulin soldier, dabay buhi ito. Wala ka siguro. Dabay isa sa pelikula siguro, kaya mo ang pelikula. Ha? Ha? Buhi isa? Asa na Lord? Sa pelikula natin buhi isa. Atong interview. Pero kung namatay, nagyan mo siguro to. O niya, utang na lang nato. Naisa na buhi. Out of 100%, 1% lang ang nakaikyas. So kung ka sa teritoryo sa kaaway, 1% lang ang iyong chance na makagawas ka sa teritoryo sa kaaway. Ha? 1%. Kung sa cellphone pa natin mo, kung mamulog na ka kay, kita ka ng charger, okay, kasi itiwas na. Ano? Consider dead. Manatili mo ang Ginoo na kaya nimo. Eh kung nahimo pa mo kaya, grasya sa Ginoo. Katulong. Anong ginilig? Ang pagpakikiusa sa kaaway sa Ginoo. Because it is to ruin your spiritual interest. Dauton ang imuhang espirituhanong tinguhan. Kung sa daw, kung makikapin ka sa kaaway sa Ginoo, madaot ang imuhang espirituhanong tinguhan. Kung sa may kabo, wala kay bisyo. Siguro, wala kay bisyo. Siguro nagasimba. Siguro, nagpagamit sa Ginoo. Kaya hikar siya, nag-search siya sa Ginoo. Tapos pinantong siguro, pag-amog niya o disunod sa anyos, eskwela sa mga college, o sa kabalo ka dyan kuyuga. Uyo sa mga classmates, mga schoolmates, mga barkada, lain-laki ng mga kinaya sa tao, lain-laki ng mga buhat sa mga batanon. Then nabot ang panahon, natakdan siya. Nahimo po siya bisyuso. Sama sa iyang mga amigo, nag-iwanan niya. Kung sa ito mo sa iyong spiritual life, madaot ang iyong spiritual life. Di na sa ganahan mo simba, di na sa ganahan mo tugtog, di na sa ganahan mag-angko, di na sa ganahan magpasalamat, di na sa ganahan magbasa ng Biblia. Kaya naman, ang unang-una, tuwa sa barkada, tuwa sa lingaw sa gawas, tuwa sa mga inumanan, tuwa sa mga sugalanan. Wala yung pasabot na kung makikiusa ka sa kaaway sa Ginoo, makiktanto o makiksabot, makikapin sa kaaway sa Ginoo, makadako sa iyong spiritual life. Walang ayaw katingala, anong wala na kay gana sa pagsimba, anong wala kay gana magbasa ng Biblia, anong wala kay gana sa pag-ampo, anong wala kay gana sa mga espirituhan ng mga butang, dili ka wala kay gana musuporta sa mga puluwagon sa simbahan, kumod kay, o nairesulta sa ibang pagpakikabin sa mga kaaway sa Ginoo. Niya ang worst, sabi ito po, kita kung simba kay maulaw ko ni pastor, matay sa ako baka naulaw, kung maulaw ka sa Ginoo ka maulaw. Ha? Bila ko makikita ka, sa luwas, kinabi ko ni pastor, musimba. Hindi na naman. Kung hindi ka musimba, kumaawin na sa kaway, eh, basta niya ni pastor, kaya musimba, kaya maulaw ka pastor. Naulaw ka sa Ginoo. Maagi na sa kaway. So, muna, buta ko pasapot, na ayaw pag makikiusa sa kaaway sa Ginoo, ayaw makamin-amin sa kaaway sa Ginoo. Ang dili ka mapikuhan sa iyong spiritual life.
Katapusan is to ruin your moral character. Dahuton ang imuhang moral character. Gusto mo yung moral character? Ha? Gusto mo yung moral character? Ato ang pamatasan, ato ang kinaiya. Kung ikaw makikiusa sa kaaway sa Ginoo, madakot ang imuhang batasan. Ayaw ka lang, walay batasan. Tama? Matingala ka sa usa ka batanon o sa usa ka bata na malikas naman kayo. Na wala kung tanong, malikas na sa walay. Tingala ka sa imong anak nimo, dalaga o lintaw, gusto naman kayo tubag. Gusto naman kayo mo, pagkasapaan nimo mo, dayo mo, hipos sa lina ng ulayas. Ha? Di sa kito tunduan na. Kung kamunis mo, mga magtiayon, kung ginikalan, wala ko nagtunduan na. Wala ko nakita nga, naginihay mo, dala ko, bang, yan, naginihay layas. Kaya si Ramstein, ikasama ni Ronald o Nerea, nilayas, nagdabag. Nakita ba ni Ramstein nga si Ronald kay pag-away ng Ria sa kasi sa bukid, dala sa bag, bumbo, layas, sa si Ria, asa uli, bilis kabayan. Kung wala na niya makita, pero si Ramstein, gibuhat niya na, sa niya, kasama siya, asa na siya nakakatuwa na na. Ha? Wala mo sa kabata ang tubag-tubag sa ginikanan. Nasa una, di ba nasa kabalong tubag? Asa na siya nakakatuwa na na? Ha? Sa mga tao nga, ikaubanan niya, ikauban niya, mga tao nga ikahib. So wala, di magbilo niya. Sila. Kalawal ko na, kung mispila, istoryahan sa problema na ay bingo ka. Kanang part, may tawag mga classmate niya lang. Part, laking kayo ba na yun? Sige lang kung saan, mamang pakuba. Kabar, so lang, ang galing kong gamay. Kung siya yung mga classmate, ako layas ko na. Oo na. Busan to si muna bintang, mulayas ko na. Mulayas niya ko. Yung bata, isa na. Then part, ganun, sige lang, saan wala yung part. Ako anak sa ako, di ko muli. Asan, hindi lang, tulong tambag, mayo tambag. Juga, baik, segera kasih badan. Mana kan? Ilmu mana bang? Bubu. Bapak ilmu mana? Mana kabar kamu bubu? Baru nak kau ilmu, beli kau mau, baru nak kau bisnis. Bisa lagi tu, betul belum? Tu ilmu isutia tu beli kan? Aku yang pun tambah. Tahu tak lagi kau naik soal sih itu? Apa yang di modulan? Anak betul yang kita kan bisnis yang bagi modulan ya, baik. Kenal 5 word. Ilmu lah, ilmu. Bukan problema. Pagulihin mo sa balay. Tingala lang ginikanan ni ko nga. Tingko yun, magay manubag, hangin, magay manuntik. Kasapaan, di mo din naman magpakasama, kay mulayas. Oh. Andi naman pang ginikanan. Walang ginikanan na talawa. Di na kasapaan ng anak eh, si mulayas. O na ikaw, yawa-yawa kong kasi mga anak eh, makakasama kayo si mulayas. Ang sana, kagapon. Sa mga tao naging umanan, sa mga tao naging kamalubilo na lang ng mga anak nito. Kita, bisa adult na na. Wala ka kabantay sa iyong kinaiya na kanya ito, butang mo ka. Anong karong sa bahay sa lagi ka? Asa na, kita nyo na? Masik si pare. Masik si ikaw pare. Ano na? Walang bantay ka, kung kinsa, ito ang ikahalbilos, kinabuhi. Tingnan pa, alliances with the enemies of God is forbidden. Ginadili gayon ang abin-abin sarang kaaway sa Ginoo kay kini makadakot sa imong moralidad. Ha? Mahimo kang walay batasan. Ha? Mahimo kang badlungon, mahimo kang usap ang imong kinayo. Yagi na ko tanan sa pagtindog. Mga kaisunan ko diyan sa Ginoo. Tingnan nga. Ayaw gayon pagpakig-abing o pakig-ibusa sa mga kaaway sa kay kinesya, ginadili gayon. Kung ginadili ini sa pulong sa Ginoo at dunay rason kung ngano. Kung ang rason ini, bao na kini makatakot o mahimo kang ulipon sa nakapildi kanino. Another one, kini makadakot sa imong spiritual interest. Wala na kay interest diya sa mga spiritual mga butang. Wala na kay gana sa pagkalagay sa Ginoo. Wala na kay gana sa pagbuhat sa mga butang spiritual. Kung nagawa sa tanan, makadakot sa imong moralidad. Mahimo kang
wala na yung batasan niya ang pagkatao. Pagka-pray ta, abangan mo galangin noon, dahil yung Ginoo taklaan karon sa kabuntagon. Kami ang salamatong Ginoo sa iyong pulong na nagalimay na namo nga dili gayon kami makipag-alyansa sa mga kaaway din Ginoo. Kay kini dili kayo makaayo alam ka namo ya sa mga spiritual interest, ya sa mga moral character. Kay kini Ginoo makatakot o makauli kung gayon ka namo. Usa tabangan din po kami mahimong lingon na makadumili sa paglikay, sa pag-abing-abing sa inyong mga kaaway. Tabangan din po kami mahimong lingon, makabarong gayon ka lingon Ginoo. Lord, salamat sa tanan. Gawag kang bless sa mga tulong na kanto mag-penetrate sa pinakuyang bahin sa mga kasing-kasing. Kumusahan mo gayon sa amuang muna-muna, umupatik sa kasing-kasing, ang magsilbing ang pakinugdong ganang sa kanang adlaw, sa mga kinabuhi, sa mga kami, nagapaabot sa pagpangalaga, nagapaabot sa inyong pagbalik, Ginoo. Lord, salamat sa tanan, ako ang ginasali, ginatubyan kayo ng tanan, in Jesus' name I pray. Amen. Gagin ako ang tanan sa paglingkod, kay atay, communion, gagin mo. Asa siya? May, ayaw ko may. Wala si Man, ako? Ulit? Ulit? O si Sabli? Koy, dali Koy! Ikaw mo nakita niya, hay, ito kayo mga tupaway. Ikaw, dali Koy. Bunggura. Pray mo na ta, Ginoong Diyos, salamat Ginoo, hindi ka nabiliyo, na kami makaambit Ginoo, hindi Ginoo nga balaan ang hapon, ingon nga pag-inumdum, sa mga taon tayo, pag-indus nila ng mga kapiligan, baka mo kami na pinagi sa pagsusi, sa mga kapaliwa, sa mga kinabuhi, ako na makakita kami, maging pagtapos, huwag kami hindi. Kung pinasali at pagkita ng tanan, in Jesus' name I pray. Ang walang panihapon sa anong pagsangyaw sa kamatayan sa Ginoo ang sa iyang pag-anhig. 1 Corinthians 11:6. Usa ka paghinugdog sa may gubaw kaluoy sa Dios pinaagi sa iyang puno sa panalangin nga pagpasaylo sa akong mga sala. Dili lamang kini sa karitual nga gibuhat sa iglesia, kundi sa kapagsunod sa sugo ni Jesucristo na atong Ginoo. 1 Corinthians 11:4-5. Dilarawan ini ang bagong kasabutan sa relasyon nato sa Dios pinaagi sa kamatayon ni Jesus dito sa cross Calvario. Usap-usap kini ka mahingdanong pagpakita sa atong pagpakigilo sa lawas sa Kristo ang iglesia. Ang pasidaan ni Apostol Pablo nagsilbing pahinumdom kanato nga ang panihapon sa Ginoo usa ka buhat ang maghiusa ang mga magtutuo ni Kristo o dili gayon magkapahinbahin. Usa ka pahinumdom niya ang dili takos mag-ambit sa panihapon sa Ginoo. Gihatagan gayon ni Apostol Pablo o ibukaton. Pinaagi sa pagpahinumdom na ang panihapon sa Ginoo usa ka balaang buluhaton o angay gayon kini na atong kamuron. Usa ang dili takos maambit ini mamunga ug dili maayo. Tungod ni kinahanglan susihon nato ug maayo ang atong kaugalingon aron dili kita aron kita makasiguro gayon kung nasayon nga kita takos mag-ambit sa balaang panihapon sa atong Ginoo. So while na i-distribute nila ni mag-isip ko sa kaugalingon kung takos na ta ang maambit ini. Sige, atong i-distribute. Continuing.
Ginoo namong Dios, impit kami nagpasalamat sa imong dagkong pag-igugma kanamo. Bisag dili kami angay kanimo, imong kami giigugma. Ug gitugot nga kami mahimo nimo mga anak pinaagin sa pagpamamatay ni Hesus sa krus sa Kalbaryo alang sa pagpasaylo sa among mga sala. Ang pag-ampo nga sa among pagdawat sa lawas ni Hesus nagilansang sa krus padayon mo kaming painiton ang among mga kasing-kasing sa pagdayon kanimo. Panalangin kining pan aron mahimong usab kining panalangin alang kanamo sa ngalan ni Hesus. Amen. Kay nagdawat nako gikan sa Ginoo ang gihatag usab nako kaninyo nga ang Ginoong Hesus sa gabi nga gibudhian siya gikuha og pan ug sa nakapasalamat na siya kini iyang gipikas-pikas ug giingon kini mao ang akong lawas nga gipikas-pikas alang kaninyo. Buhagan ninyo kini sa paghandom kanako. Ginoo namong Dios, nagpasalamat usab kami sa imong gasas kinabuhi. Ang dugo ni Hesus nga gipaagas sa krus sa Kalbaryo ay nagtugas sa among mga sala aron kami dawaton mo imong mga anak. Ihalad namo kanimo ang among pagsikba ug pagpasalamat ingon nga usa ka giandam nga buhing halad aron himayaon ang imong ngalan. Samtang nagpadayon kami sa pagsangyaw sa imong ginharian ug sa imong pagbalik. Kini ang among pag-ampo sa ngalan ni Hesus. Amen. Sa samang paagi, kumain sa panihapon, ang kupa gikuha niya na nag-ingon, kini kupa mao ang bagong pasabutan sa akong dugo. Huwagan ninyo kini sa matag-inom ninyo ni ini sa paghandom kanako. Kay sa matagkaon ninyo ni ini pan, matag-inom ninyo ni ini kupa, isangyaw ninyo kamatayon sa Ginoo, angkod sa iyang pag-andig. Handumon nato sa Kristo, ilagi sa pagdawat sa iba. Buda ang buta, Ginoong Dios, nagpasalamat kami sa imong kabalaang kanihapon, sa pan, nagsimbolo sa imong lawas, sa kupak, nagsimbolo sa imong dugo, na nagtugas sa among masala. Lord, padayon ka na magalikon ka namo, pagkataon ka namo na kamalahukay sa panalagdan sa imo. Hangtod na, magsang di mo kami sa imong pagbalik, kung hangtod na kami, pagkapanhaw dito. Salamat sa kanan. Huwag ginasali, ginatugyan kanimang tanan. Yang ginagawa tanan sa pagpindot. Ang Diyos sa pakigdait magbalaan unta kaninyo sa kinatibukan ug ang inyong bukos sa espiritu kalang ug lawas ug pabilin unta nga dili pasaway inig-abot sa akong Ginoong Jesucristo. Siya ang nagtawag kanimo kasaligan ug siya magbuhat kayo kini. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo maguban kaninyo. Amen. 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 Maayong buntag sa kanay. Gusto ko sa isa. Remind ko sa mga nagkuha ng stickers sa sakyanan sa motor na punta ko na ako karoon at po niya sa isip ko para makapun ang stickers ko ninyo. God bless you. See you